Hello mga ka-listeners, mayong hapon o ang oras alas 5:16 sa kahaponon o mag-upload ka karon sa part 11 no mga part 11 na gyud mga ka-listeners unya. Pasensya kay nadugay na po no, abot na po hapit isang semana. Unya sige lang basta kay anay kamutan nga di na maabot og buwan mga ka-listeners kay saon di man marikayan nga na ay mga kakulian ay mga kabisihan. Pero panikamutan nga di na maabot og buwan kay nakaasaad na rin ba kung ahog gining humanon tiwaso no nya sa pasinungdan mga ka-listeners kay nagunahuna ko og kanang mga idea kay wa na mo mga drama gud hurot-hurot na ba hurot-hurot na dire sa mga uploader karon nya di sa ko ganahan og bakig pareha lagi mo nang nangita og nagunahuna kung unsay bag-ong idea ba nga kanang hindi mapareha sa uban ba kay asol man kayo no naon kining daghan na kayo mag isinag ka ng ilugay ba mautan man ko ng style lagod kanang mag ilugay ito mga listeners nga murag na tagpalingki ani ba kompetensyahan na ba yan na muna nagkaroon na kung nagunaw na kog mga idea sige kog tuon ron nagtuon ko kay basin day puhon og mo success na kung gitun-an no mo success na kung gitun-an ron maghimo taglay content pero naay mga kay naga pa mata kanang makatunan no pero di pa lang ko musulti karon yo pa mo kasugod gud gatuon ba ko ba nya og makamaon ako sa mga technique na bag-o na kog content ni human sa mga kung wa na di ko ma-upload nga drama ani ba magbag-o na lang kog content puhon kana mga basta di lang ako isulti kay pa ko kahimo maghimo pa ko og sample hinaot nga puhon kahimo ko nya makauyon mo kay saon man nga nagilugay naman gud ang mga uploader ron ilugay ba wanay respetuhay ba kay sila lang og kanang paunhanay unan na no nya wa gid lahi ra gid sa una nga naa gid ang pagkunay ba nga karon una na kog lain nga idea lain nga content nga di na original na gid ba gusto ko maghimo original na gid nga kuha kana kuha na yung original ba dili na drama naguna ko ron una nga sige tutok ron saon ako pag diskarte saon ako pag edit nga maka himo gid ko og kanang bag-ong content mga video nga matulon-anon nya mag-upload og drama tingali dito na lang sa John Radio kay murag mas mubagay dito kay naang pangalan nga radio ba no nya dire tingali magbag-o na sila kog content ani pohon kung mo success akong gitun-an ron kay kanang basta murag hasol naman gud ilugay og isika ilugay pakontisa yung sa dia mag ijahay na lang ba magwana nawa na gid ang kanang para sa una nga respeto ay ta ako ari imo na yan na karon wala na muna nga ang kamot kong tuonon og diskarte nga makamao ko ng mga style sa mga dagkong channel ba tuon ko ana mga kaliseros kana bitaw parehas sa mga style ni kuan kasi tigtanaw ni kaalaman ay guys and welcome back so gina daw nagkamot ko makamao ko ana mga kaliseros kay magtuon ko kanang himo og mga yunana nga istorya kanang parehas sa kang kaalaman ba mo na kung gitun-an ron nga hey guys and welcome back to my channel. Ngayon guys, pag-uusapan natin na kanami nga na, mga kalisteners, muna kung paano, tuon ko na. Para ma-share sa na ako mga kay Balo ba, no? Kay Balo, yan. Ito wala na, kaya abot hapit na 5 minutes, paminawan ninyo ang part 11 sa Mihabu-habu na usab. Is it a kind of dream? Dili matago ni Ophelia gisakitan siya sa gibalita sa iyang inahan nga nakita og si Samuel. Tungod kay gisultihan ni Esther si Ophelia nga nakita og gipailaila ni Samuel si Sofia nga mo iyang pakaslan ug kasulon na sila. Bisan ang tinuod
Dinali-dali og wa sa nahuna nga misulti si Samuel. Tungod kay gisakitan usab siya sa gibalita sa inahan ni Ophelia. Lawom ng gabi sa Pilipinas nga nanawag si Ophelia ni Cathy. Ang kahinam o kalipay ni Cathy nga nakadungog sa tingog ni Ophelia. Napulihan og kasuko tungod kay wa na makagusto si Cathy sa gipanulti ni Ophelia. Apan ang kahilabnan ni Ophelia, nagmatuod nga mahal gyapon niya si Samuel. Mao nga nanawag gyapon balik si Ophelia kay Cathy. Og nakonfirmar ni Ophelia nga hinungdan nganong gioperahan si Samuel. Tungod ni adtong gituyo siya og dasmang ni Emil. Butang nga wa gyud nila masayri ni Ophelia. Unya may nahukman si Ophelia. Kay kalaan niya ang sumpay na sugilanon. Mihabu-habo na usab. Is it a kind of shadow? Ayaw lagi una. Usa na lang kapangutana, Cathy. Okay, unsa man na? Gioperahan sa o si Samuel? Ang rason nga nung operahan gyud ang o ni Samuel kay namiligro ang iyang kinabuhi. Kuno pa si operahe, o magfisa ka sa kalipay kay mamatay man ka si Samuel. O lipay kay ka. Katapang gituyo siya pagbangga mo hinungdan? May lain pa. Katugyod. May manay pagkapanto kang yang o. Hilak-hilak ka man gani adto. Salamat. Bye. Arang-arang taon. Sige, bye. Mapauli ko sa Pilipinas. Mama, pauli ko sa Pilipinas. Nakadungog ko ato, Ophelia. Mapauli ko, Tia Mila. Ophelia. Mapauli ko. Mapauli ko. Mapauli ko. Mapauli ko. Mapauli ko. Hilom na. Hilom na. Nahibaw ka, Kyud. Dili maayo nga magsigi ka og kaguol. Tungod kay nagsabak ka sa imong anak. Maglisod ka og pauli sa Pilipinas. Tungod kay ang sama kanimo, Ophelia. Dili advisable nga mo travel ka outside US. Magpaabot ka pa og igong panahon. Tungod kay ongoing pa ang imong naturalization dinhi sa Amerika. Dali, magpaduol ta sa fireplace. Sige na, dali na, harap na. Dali. Actually, pagaw ko na. Masam ko kusingot ganina, God. Nabugnaw king aircon sa auto. Yan na ta. Abli na ang gate. Tay pa, Isa man yun. imong sultihan si Samuel. Nga nanawag si Ophelia gabi. Ikaw nyot. Ang sa mo na. Ay, nalang, uy. Asa ta konsultihan na to Samuel. Kinsa na ibaw na to nga. Magkagubo to niya. Husto ka kanyot. Sige, pasagdan na lang nato sila, uy. Aron magmalinaw na silang duha. Total, makipakasalaman sa si Samuel ken Sofia. Para na ako, maugin na husto. Tana. Tana. Fresh juice, Dekate. Unoy Angelo, thank you. Kumusta, Sam?
Medyo okay na gyud. Hayahay na kay kung ambot. Murag wa na ko'y utok ini. Hapit mo magkaabot si Sofia. Dinhi? Di padugay milakaw. Nagbalita nga iyang gitawgan ang iyang ginikanan. Kay tuwa man dahil sa abroad. Gipaibaw na niya nga magminyo na siya. Wa man kunay problema. Matod pa ni Sofia. Makikita kuno namo si Samuel ang iyang ginikanan. Pagpakasal mi si Sofia ton, Kati. Good. Mayo. Mintras wa pa mo magkasulti sa ginikanan, Sophia. Daya itong timanon. O matod pa ni Mama Cecil. Kinahanglang malihok dayon kini. Diyan naman day si Emil Corrales. Ni ang nabitaw ko no. Nasultihan na ako sa mama gabi bahin sa asawa ni Emil nga nagkita og si Samuel. Tiyo ang hilo. Mao nga milarga dayon sa mama pauli din ni Cebu. Ug sa buntag siyang naabot. Mato ni Mama Cecil. Kinahanglang ipadayon ang pag-fill up o kiha kang Emil Corrales. Ipadayon gid ni Tiya Cecil. Ipadayon gid kuno niya. In fact, padung na sa dinhi. Aron mao kaninyong istoryahan karong adlaw Sam. Di na lang nato ipadayon ang kiha. Ha? Pero nga naman. Nga naman, Samuel. Tungod kay unsa pa may katuyuan. Gawas pa. Makadot ka taniya. Nga ultimo ang atong saksi kalit lang nawagtang. Unsa may merito sa kiha. Nga wa man tay saksi. May saksi uwa, Samuel. Manang Cecil. May saksi uwa. Kinahalang ipadayon gyud. May gwapo og samot ang akong pag-umangkon nga may bindahis sa o. Kumusta na? Mayo na ko, Tiya. Tiya Cecil. Porque nga medyo dili ka man interesado, Samuel. Tell me. Interesado ka o dili? Gitawgan ko na ang NBI. Ni ana sila paingon din eh. Kinahanglang manubag kining Emilio Corrales. Nagkasulti ba mo si Ophelia ni adlaw? Ako siyang gitawgan. Nagkasulti mi. Unya, sa may balita niya. Dili naman mi still ipangutana. Naibaw naman ta sa batasan ni Ophelia. Emosyonal kaayo. Ikaw ba? Lainon ka gid kaayo. Lainon ka kaayo. Bugat na kayo nimo nga mulito ka sa akong ngan kung magsulti ta. Napay naong mong gabagtong lang na. Di ka gid makagaan sa imong naong. Sorry. Pero ka magmanghagit. Sorry. Silo ako. Nagol gyapon si Ophelia Emil. Saan? Padapog ka? Katawanan ka na. Katawanan ka kayo. Padapog ka ba? Celia? Esther? Oh, di aman siya. Kisobrahin mo kikasulti diha. Celia? Emilio. Kisa na siya? Ha, Esther? Good morning, sir. Pirmahin na ni palihog, sir. Usa ba ni, Esther? Sumon ka na, Emilio. Ha? Para na ako? Oh, para nimo. Ano? Usa na sumbunga? Unsa akong kaso, ha? Unsa akong sa? Pirmahi palihog, sir. Pagkawat! Gusto ko iparok na kuspultahan? Ham! Ham! Emilio! Salamat nga huwag ko panlimuti. Kisay nagihan ako!
Wako kaila. Okay la, sir. Unsa? Okay la. Bulpen! Dada kag bulpen di mo agi. Ha? Ma! Mitaro yung bulpin sa akong tangkogo. Mapunan yun imong kiya, sir. Ikiha, takay. Hilom ha! Hilom! Sa Hilom! Emilio! Hilom ha! Hilom! Emil! Ati man na ka ng sumon nga naa sa imong kamot. Tanawa sa o kinsay may pasaka o kasubatok nimo. Dong pasaylo ang akong bana, ha? Niya dawatan ni. Oo, dawata. Sige na. Kadiyot, ma'am. Ambi, ma'am. Salamat, ma'am. Ang pong pabitaw ni Kapitan Pangkoy, may na lang ni ipalit og binlod og bulinaw. Uy, Ngano, Emil? fiskal. Giimbitar kog preliminary. Emil, Samok ni mga tawhana. mukuyog ko, Emil. Dili ka lang. Ako rin mo ato ini. Dili pa kini ka ng adlaw. Ngano man di ay ni. Nahinomdom na ko. Primero din sa bahay ang taga-NBI. Unya may laing taga-NBI nga miadto sa imong opisina. Unya karon giimbitar ng gyud ka sa piskalya. Ngano man di ay na. Unsa man di ay nang kasuha, Emil? Mao ba kining hitabuang nga gituyo og bangga si Samuel sa usa ka auto? Alawa na hinungdan isa. Tugani ko palihog. Ala, gisusil lang ko nila itong gabiing hapit mamatay ang irong gutom. Atol silang graduation. Og ako'y gipasanginlan nga ako'y mituyog bangga sa irong gutom. Tawag pala ko sa Atty. Amores. Husto, daan palagi ko. Ni adtong gabi una, gikan siya sa lakaw. Gikan siya sa graduation tungod kay kahibot ngan kaayo nga kalit lang siyang miayo ni Samuel. Nahinumdum pa ko. Ayaw kalimot sa imong tambal, anak. Yan na pa. Giandam ko ng daan. Nadawat na ang sumo ni Emil. Gisusi ni Manang Cecil o confirm na nga nadawat na ni Emil. Sa akong obserbar ni mo, wa kay gana nga nahibaw sa development. Imong iyaan ang naninguha ini. Nalipay man ko pa. Nalipay man. Pawayog sa'yo, anak. Ugma sa alas 10 sa buntag ang atong iadto sa piskal. Emil, Unsa? mintras dili padaghan ang imong nainom, mahimo bang doon ako'y pangutanan nimo? Pangutana? Ni atong gabi sa graduation nga may uli ka dinhi sa ato. Nakita gyud nako nga nalumping ang dong sa service car sa kompanya. Ngano nalumping man to, Emil? Gawa sa nalumping, may naklaro gyud nako. May dugo ang dapit sa nalumping. Nagpasabot nga nakadas magkagtaw? Nakadas magkabaog taw ni itong gabi una?
ug ang tao nga imong nadasmagan mao si Samuel. Katong na dito, Celia. Human nimo matubag ang maong pangutana matuog nako. Ikaw ba'y nagdamag ni Samuel? Uno. Kana ra gyud ako'y gustong masayran, Emil. Dos! Imo bang gituyo og dasmag si Samuel? Emil! Saan? Musod ka o diguon ka na ko ni Bilo? Saan? Andam ka na. Oh. Kana? Sakay na sa wheelchair. Sige lang. Maglakaw lang ko. Di mahimo. Dili pa maayo para nimo nga maglakaw ka. Maglakaw lang lagi ko pa. Patuog na ko, anak. Naunsa na ka, oy. Dili ra bagi ko mutuo nga gahi kag o. Kay buutan ka gyud kayo. Anak? O lagi. O lagi. Musakay na ko na ng electric chair. Adto na ka. Emil! Mukuyog unta ko. Emil? Emil! Unsay akong buhaton? Unsa man? Hello? Uy, Manang! Kadiyot ha? Ophelia! Tiya, Si mama ni mo! Ay, parihas diha sa Pilipinas, good. Nagkalingaw og borda-borda sa gamitudon sa bata. Di araman ang thank you, tiya. Ma? Kumusta na, anak? Nanawag lagi ka, ma. Importante kayo kung tuyo ni mo, nak. Magpahibaw lang ko nimo nga ang imong ama nakadawat og sumon sa fiskal. Ha? Nga naman? Saan sa man ma? Ophelia, dako ang akong pagtuo nga ang maong sumon, bahin ni atong gituyo og bangga si Samuel, ni atong ilang graduation sa Central School sa Lapu-Lapu. Asa? Oo. Sa to pa? Suspect si Papa Emil ni ato nahitabo ni Samuel? Mao ba, Master? Ophelia, Matubag ako. Suspect ba si Papa Emil? gusto gid unta na akong mahibaw-an, Ophelia. Ako siyang gipangutana bahin sa nalumping ug nagkadugo nga dong sa iyang company service car. Apan usa ka kusog kaayong tamparos ang iyang gitubag nako. Misiga ang iyang mga mata nga sukad kadto pa nako makita gikan niya ang kapungot ug maila kaayo nga doon na siya gitaguan. Sige na, anak. Maura ka to'y akong toyo ni mo. Pag-amping diha, ha, anak. Bye, Ophelia. Ginoo ko. Ginoo ko. Ha? Naguna na di ay? Oh, tonas mamastas. Naguna na. Nina sila si Samuel, oh. Ma'am Tunay. Sige lang, Tiyo. Ako lang bahala ni Samuel.
Iparking pa nagugtarong ang sakyanan. Okay, Tiyo. Dali, Sam. Oh, hindi na ang wheelchair, Newt. Sakay, Sam. Tiyo! Mana? Mana, Tiyo? Sam? Ay, Kati. Ang gustong takong mulakaw pero dili mo sugat si Dr. Angelo. Tara, tara. Diri ka, Sam. Aram diri si muli. Salamat, Ton. Ngarik ka pa dako, Newt. Gano pa? Nakita na ko ang pag-abot ni Emil. Unya. Paingo na sila din eh. Nagsunod na ko. Mo pa. Di na siya. Daan ako. Kamu? Kamu mo ay may pasakag kaso batok na ako. Unsang kasuhan ninyo gipamasangin ng Renago? Ha? Ha? Doon ako'y ipangutana. Kinsay mo tubag ani? Ikaw? Ha? Paanghilo-anghilo ka pero irong gutom ka. Unsay kaso nga inyong gipasaka batok nako? Amang kini mga tawhana kay dili anad og buro ka. Makalahutay ka mo nako, Anghelo. O ikaw, Samuel, saan ka? Magbantay ka. Mangandam-daan. Di lang kay ikaw ray mangandam. Hangtod ka usab, Anghelo. Pangandam mo niya kung unsay ako isumbalik ninyong mga irong gutom mong dago. Usaban, mudawat mong bayad. Kay bayaran tamong duha o pagkahuman, akong dauban. Excuse me, sir. Oh, nga naman. Kinsa man ka, palihog? Engineer Emilio Corrales ko. Okay. Engineer Emilio Corrales. Sir, please. Please sit down. Di ka madugay din, eh! Maori kini ako ikasulti, ha? Suklan ko kini mga bagagnaw sa kaso nga ilang ipasaka batok lako. Lingkod palihog. Kinsa ka ba? Piskal. Di ka magdugay din, piskal. Unsa may gusto mahitabo ni mga tawhana? Ha? Kung unsa ilang gusto mahitabo, mausay gusto na akong mahitabo. Gusto silang mapriso ka. Unsa man. Di ka mulingkod kay ipapriso ka nako. Engineer ka, di ba? So, engineer ka ug dili bastos. Ipadayon ang kaso, manang Cecil. Kinahanglan yun. Grabihas ang tawhana. Milutahog yun ang kinaiya nga wa yun siya respeto ni bisan kinsa nga iyang ikatubang. Sa maganiya. Hain naman siya. Wala ko mahibaw kung hain na si Emil manang. Oh, manang. Naana sila si Anthony. Samuel. Tiya. Ayaw ka bala ka sa gibahan niya itong Emilio. Kinahalang magsulti ka mo sa abogado. Naglaom ko, Samuel. Mutungha raw niya ang atong saksi. Bation ra siya og konsensya. Asa ta karon ba? Magsunod lang ang atong mga sakyanan. Adto kita laho sa shipyard. May paniudto na nga giandam dito. Tuwa na sab ang abogado.
Naghuwat na sabnato. Kathy, Tita? mukuyog ka. Magkuyog ko, tita. Good. Thank you, tita. Okay, let's go. Angelo, Magsunod minimo manan. Ako'y nag-drive sa sakyanan. okay. Tana ka mo. Dito ka nagikan, Emil? Emil! Sunod nga rin ako. Pagdali. Niyan ako, Emil. Unsay imo Paminaw! Wa ko'y kumpiyansa ni mo, Esther. Bisag asawa ta pa ka. Mo na prangkang pagkasulti. Emil. Paminaw! Ha? Mahinayon ang kaso nga gisang at batok nako ug suklan ko silang mga irong gutom. Unsay nag-anan sa mga pobreng sama nila. Pero may nasabdan kung gipaluyuhan sila aning mga muntiklar. Kanang biyuda nga milyonarya o mo'y tag-iya sa shipyard dinhi sa Upon. Wa ko mahibaw nganong gipaluyuhan sila ng Cecil Muntiklar. Ah. Basig parehas ni mo, Estrella. Nailad mo na ng irong gutom. Nagkusog ang mga hantok o babae. Ginoo ko. Sama ko di mo! Hapit ka mabiktima sa irong gutom. Niya ang importante. Tubag ka na lang ko sa hustong pagkatubag, Emilio. Imo bang gituyo pagdasmag sa gidamong sakyanan si Samuel? Ah! Ngano maday? Ngano maday ba? Oh! Akong gituyo pagdasmag ang irong gutom aron mamatay unta! Diyos! Oh! Ha? Ha? Karon nahibaw ka na. Nahibaw ka na. Ha? Kinsa maimong sultihan aron makabaos ka na sa kung pagpasakit nimo. Kay oras nga mahibaw sila mga tawhana nga naninguha kung mapatay ka ng Samuel. Ako Estrella sa way duha-duha madurot sa bilangguan. Kung dili ko mada pagsangsang og kwarta ang balaod. Uy, ha? Ang ako buhok, Emil. Ha? Imo ba kung itugan nga ako mo'y mituyo og bangga ni irong gutom aron siya mamatay? Boy, kinang ako buhok! Bahala nagkinsay imong sultihan. Ug bahala nag mga matay mo kauban sa imong sultihan. Kay pamatyon tagud mo, Estrella. Ha? Usaman ganahan ka? Ganahan ka ba? Hunong na, ani, Emilio. Hunong na itaw. Hunong, ha? Ayaw pa ang puta nga magsugod ka na niyang dagan aron mulikay. Aron magtago-tago ka na unya. Tuwa na siya. Milakaw na siya. Bahala na. Bahala na. Bahala na. Bahala na. Bahala na. Bahala na. Hello? Hello? Kinsa ni? Hello? Kinsa ni? Hello? Anak? Mama Esther!
Ma? Ikaw ni? Oo, ako, anak. Mitawag ka malagi dayon og balik, ma. Nga naman. Naana si Papa Emil? Ha, ma? Naana si Papa Emilio? Makisulti ko niya, ma. Ma, ihatag palihog ang telepono nga to ni Papa Emil. Wala siya diri. Milakaw na. Ang buti mo ipasabot. Gikan na siya sa iyang gilakaw ganiha dito sa Fiscal's Office. Mipauli na siya dinas ato niya. Milakaw na sa siya og balik. Milakaw na sa pagbalik, Ophelia. Oh. Ay karon. O sabi mo tuyo din ako nga mitawag man dayon kag balik nako, Meister. O sabi na po dito sa Fiscal's Office, ha? Ma? Matingog. Napapagkadiya sa pikas linya? Hello, Meister? Hello. Meister, naibaw ko doon na kay isulti na ako. Sultihin ako, ma. Unsa man kana ha, Meister? O sa dugang kalambuan diha sa gilakaw ni Papa Emil. Tinuod pa gyud? Nga siya mo imidasmag og tuyo kang Samuel? Why daw, anak? Why daw? Why kaso? Mao ka na akong tuyo ni mo. Aron balitaan ka nga, why kaso? Ha? Sige, Ophelia. Bye. Asilo ako. Asilo ako, Diyos ko. Oh. Dili ko makahimo. Ay, salamat. Waday ko'y daw. Apan, diin man makakuha og balita si Mama Esther? Ngano si Papa Emil man mo inapasanginlan? Makahimo ka si Papa Emil? Sobra na sab. Kung naglaro man ang akong amahan sa pagpatay kan Samuel. Gusto kong mamatay siya. Oh. Pero dili sa kamot sa akong amahan. Dili sa kamot sa akong amahan. Nagtanaw ka sa kalendaryo pa. Ugma naman dahil ang first hearing sa kaso. Oh, gusto na tuod. Ugma naman di eh. Buntag ang hearing, Samuel. Tiyo, Good morning, ni Angelo. Good morning ninyong duha. Nang auto ni Sofia sa ubos. Silang duha ang miatubang sa itong abogado. Nagpreparar silang daan. Gipahigayon ang primerong hearing. Human milabay ang laing mga adlaw, giusban pa ang ikadawang hearing. Nagbarus-banos ang mga depensa o katarungan sa side ni Emil. Mausaw si Samuel. Solo nga misulti siyang side. Hangtod nga mayabot ang adlaw sa paghukom. Ulahi nga mayabot sila si Emil o Esther. Unya, gipabarog si Emil at tubangan sa huwes. O gipakanaog ang hukom. Nakita og nasuta dinhi sa mabuot nga hukmanan nga ikaw, Engineer Emilio Corrales, nahukman nga walay sala. Case dismissed. Unsa na? Ha? Unsa na? Ha? Unsa na? Congratulations, Engineer Emilio Corrales. Salamat, attorney. Salamat.
Impa. Hain naman itong mga animal. Tada, Emilio. Ah, Tora. Nanggawa sa mani ay. Kaniyot ba istorya, be. Ayaw na, Emil. Usa ka ba? Ayaw kong pugi. Bigani, be. Emil, Adoon ko lang sila, attorney. Mamayuhon ko lang sila ba? Aron makaandam sila sa kung isumbalik nilang mga animal silang dago. patuon ako, please. Sayod ka ug sayod ko. Kitang duha sayod sa tinuod kay nagkasulti kitang duha bahin ni kasuha. Okay? Dali ko. Paminaw na ko, Emil. Baliko na ko. Ikaw, ako, o gani ka ng imong asawa, matod pa nimo, nahibaw sab sa tinuod. Pasalamat ta, kay makontrolar nimo ang imong asawa. Ayaw i-provoke ang atong kontra. Wa sila makadot ka nato, Emil. Basin bayag sa imong pag-provoke nila, anhay ka na madutod. Ayaw pangitag bato aron imong ipukpok sa imong ulo. Swerte kay kita kay wa sila saksi. Kay kung nahitabo pa, kamuritsing atong agi, Emil. Ayaw na pangitag problema. Ikay nagapabor karon, busa ayaw kinig ibalikya. Ayaw kinig ipanghagad aron mahalin lang ug way hinungdan. Okay, tana. Maniud to makatang. Tana. Sa wapay anunsyang hukom, kumpirmado na kayo ang dagway ni Emil. Dili gid siya matandog sa mong kaso. Konfidente kayo ang abogado labi na si Emil. So, tuod man, huwag sa si Emil. Tungod kay wa kitay saksi. Kung doon na pa kitay saksi, kung wa palang mulayas ang maong saksi, dili ba, Samuel? Kuyaw kayong presentasyon bato kang Emil. Ikaduha ang kagaling auto ni Emil. Wa gitat sa. Mao'y gipresentar ang kagaling auto ni Emil. Nga mao'y gipresentar nga mao'y nakadas magka Samuel. Huyang kayo. Pero nangusog ani mao nga kong inahan. Tungod kay ikaw, Sam. Excuse me. Dali, Sofia. Gikasubo na ako. Pero para na ako, kalimtan na lang nato ang tanan. Gusto unta na ako nga mo-concentrate ko sa unahan. Anyway, unsa pa may makuha na ako. Kalimtan na lang nato ang tanan. Tana, Sofia. Manglakaw mi, Sir Angelo, Kathy, Anthony. Dali, Sofia. Bye. Bisan sa deklarasyon ni Samuel, nakuwangan kong namati. Murag iyang gituyo. Bago pa natong nadungog nga miingon siya, nga kalimtan na lang nato ug unsa man sab ang atong makuha. Sa laktod, way gana si Samuel. Way gana. Nagpasabot nga dili siya interesado sa kaso. Oh, okay raman sab. Gusto man sa si Samuel niyot. Sa ingon ana, Balimtan gid niya si Ophelia. correct. Pero wa mo makabantay. Nalimot naman siyang Ophelia. Nalimot na bitaw si Samuel at Ophelia. Kana tungod ni Sofia. Bitaw. Kada adlaw mulabay ug moabot. Wow! Ha, kapoetic paminahon. Sa matag huros sa hangin. Ay, kanindot mong paminahon yun, oy. Kinsay mamalandong unya na to.
Nga sakalit lang unya. Unya na tiwas ang imong balik niyo ta. May balik nila sila si Sofia niyo. Anak, unsa inyong gibalik ni Sofia? Panahon na tingali. Nga pahibaon ko kamo. Ayay. Magpakasalami si Sofia. Tiwas sa imong balik niyo. Daan pa ko. Magpakasalan sila si Samuel ug Sofia. Serious ka? Serious ko. Bahay mo mang minyo nga magsigil ang gihapog eskwela, dili ba, Kate? Uy. Ngano kung dili. Bisan suwayan pa. Di gini kay suway lang, Kate. Tinudan na gini. Dili ako mo imong pananghiran, anak. Si Tia Cecil nimo. Mangadto kami karon dayon si Sofia sa iyang opisina pa. Nahigugma lang ko, Anthony. Kate. Uy. Bantog ra nga malipayon kaayo ka, Sam. Nahibaw mong tanan. Mahal ko kaayo si Sam. I love him so much. Mamatay ko kung mawa si Sam na ko. Panghilo, ato na mo si Tia Cecil. Anthony. Oh, okay. Kate. Good luck daan, Sam, Sophie. Thank you, Kathy. Ari na mi. I love you. I love you. Hoy. Unsa ka? Ang di ko kailakon. Kailakon ko nyot, kailakon ko. Muna ka di ay ni. Magpupus na ka di ay. Mailis na gyud, mahana na gyud kunyot. Ay, saon man. May pad nga nato. Ganun balak no naman kaayo kanyot, oy. Tuwa naman main love si Sam ka Sophia. Wa na manggid kang Ophelia. Is it a kind of dream? Right out. Hello? Ophelia? Ma, salamat nga nanawag ka. Unsay balita ni Papa Emil? Huyag ang maong kaso. Na-dismiss ang kaso batok sa imong amahan. Unsay imong gibati? Nalipay ko. Kay dili ko gusto nga ang kamot sa akong amahan mahugaw-hugawan sa dugo ni Samuel. Salamat nga mao kanay nahitabo. Ophelia, doon ako'y laing ibalita diha nimo. Oh. Unsa kina? O sila yung balita, Meister? Na-publish sa tulog yun ka local newspapers dire sa ato ang kasal nila ni Samuel ug Sofia. Hello, anak? Yes, diara ko, ma. Osbara palihog? Unsa tong balita, ah? Magpakasal na si Samuel ug Sofia. Uy. Mao ba? Gipublish pa? Oh, anak. Sa ato pa? Sa may naaday karon ni Samuel? Adunahan si Sofia. Inila nga pamilya. Okay. Salamat sa balita, ma. Nalipay ko sa imong gibalita. At least, malipayo na si Samuel. Bye, ma. Ophelia. Bye. Like a circle in a spiral, like a wheel, never ending or beginning on a spinning wheel.
or a carnival balloon turning like the circle. Tia Cecil, naikog ko nimo. Dili unta angay nga ikaw ang Stop it, Samuel. Kwando man matapos ang paghulip nako sa ako mga obligasyones ninyo ni Papa mo, Angelo. Kana ang wa pa nako mahibaw eh. Ang permi lang nakong mahibawan ug mahibawan nga ihatag ko gyud ninyo ang tutos nga pag-amuma ug pagmahal. Siyempre, porke kay pag-umangkon ko ikaw. Ako mao ang mugastos sa inyong wedding ni Sofia. Angelo? Manang, Feliz na feliz ako. Malipayon kaayo ko. Way mausik ninyo. Maski 1 centavo. Okay? Okay, I'll go now. Naabot na sa iskanyo sa mi opisina. yatod ka na ko nga to sa imong sakyanan, tiya. Gracias, Sam. Let's go. Angelo? sige Manang Cecil. Oh. Malipayon ka ba, Samuel? Malipahin kay ko, tiya Cecil. Malipahin kay ko. Salamat kayo. Bisan mo pahiyom pa nga akong anak. Apan mo hulma jud pirmi ang kagool. Mula karagihapon sa iyang naong ang labihang gugma kang Ophelia. Thank you, Sam. Bye. Bye, tiya. Hey. Oh. Tiya, Naa ka ba si mong huna-huna? Ora? ha? Ngano mo day, tiya Cecil? Oh. Diyos mio ni mo nga bata ka. Bisan sa imong pahiyom, muilog yun nga doon na kay lahom nga gihuna-huna. Porke nga doloroso ka man nga tan-aon. Subo ka nga tan-aon, Samuel. O, aman tiya. Ngano mo day? Ipasangil ninyo nga si Ophelia mo hinungdan. Isirado ang kotse. Tinawar masan. Kapirmi kumurag. Wa sa kong kaugalingon. Bisag magkunsaon akong tako. Makalagot kay mo gimaw kyud ang tinuod kong gipati. Ngano? Oh, Hala, uy, si Honey. Wa ka makamatngon. Nga miabot ko og ni ahunong sa imong tungod. sorry. Naghangad-hangad banggod ko sa langit. Midugdog banggod. Ihabo-habo banggod. Nagatawa ko ni Mami. Ingon niya,
sweetheart. Bisan pagpanindot sa imong mga kuko. Ang gimi ni Mami, nga bisan para sa kuko nako, dili bagit ko numi pagastuhon. Ingon ko, dili gin mahimo, Mami. Kay mao'y gusto ni Tita Cecil, nga tanan-tanan gyud siya mao'y mo gasto. Maoro gini iyan tubaghani ay. Oh, okay. Han? Sukat lang atong human mo na mahi sa amo. Doon ako'y namatikda ni mo. Permi ka na nga. Muragwa sa imong kaugalingon. Time pa. Serious ka ba yun? Nga pakaslan ko ni mo. Basin, napugos ka lang. Or, na-challenge ka lang. And I don't know if si Ophelia ang hinungdan. I love you, Sam. Dili ko gusto mawa ka na ako. O gusto gid na ako nga maako ka na. Pero kung bugat yun tungod ni Ophelia. Okay, Sam. Dili una nato ihinayon ang atong kasal. Unsa man. Dili lang una nato ihinayon ang atong kasal. Nganong dili ka man mo tingog. I love you, Sam. Gusto na akong masulo ang imong tanan. Labi na yun ang imong kasing-kasing. O kuna-una, nga ako na yun ugway si bisan kinsa nga masakul. Kung nagduha-duha ka pa, okay raman ko. Nag-agad lang ko nimo. Kung dili ka pa ready, okay. Dili ko mo reklamo, bisan pag. Ako'y unang lalaki sa imong kinabuhi, Sofia. Ako mo'y labing una. Nagyatagan mo sa imong pagkababae. Uy, kaso, bisan kapila pa na ako itugyan kining akong lawas o kalatihan mo, Sam. Tananghi kayon, ihatag na ko nimo. Kay in love kayo ko nimo, Sam. Wa na si Ophelia, Sophia. Dawa. Tungod kay nakalimtan ko na si Ophelia. May na yun kita nga itong kasal. O bisan kinsa. Huwag makapahunong o makapugong. Gamahimong ko itong asawa. Ug ako, mahimo ni mo pa na. Salamat, honey. Thank you. I love you. I love you. Timan ikni. I love you, Sofia. Nagtuogid mi nga niya si Angelo Diritio. Maupagi paglakaw nila ni Sofia. Kapila na ni kahigayon nga dili na to sila ikaabot niyo. Pagpahibaw mo, kay nagsige og lakaw ang duha. Bisik ay silang duha para sa umabot nilang kasal ni Angelo. Mao gyud.
Kumusta man si Samuel? Ang kun wa si Sofia, perming lawom ang giuna-una. Pero kung naa si Sofia, maila kayo. Nga pinugos ang tanan. Wa naman kayo kahigayunan sila si Ophelia o Samuel. Pero, ikaw kanyot, kung pananglitan, ingon sa tang duha anak nila ni Opie o Samuel, sa kay mong buhaton yut, no? Buang naging tingali ko, Kat. Lagi? Diba da ay? Kaya niya man ko sa mga tubangan. Lagi, bitaw. Mabuang lagi ko. Muna akong giingon. Wa na sila kahigayunan si Opie. Pero dili diha nga malatsi dayon ang ilang gibati. Unsay balita ni Ophelia? Hindi na ko mag-una-unag tawag niya nyo to ay. Magkuhat ko nga siya manawag. Anyway, bisan may kinaunsa pa sila si Samuel. Pero, ato ba yung igalasap si Opie, di ba? Paabot lang ko nga siya manawag. Nay, Angelo. Doon na lang ang ilang kasal ni Samuel ug Sophie, no? Gusto. Oo, doon lang yung kayo. Sa'yo pa gani, ready na ang tanan. Emil, niyagi patimpla ni mong kape, oh. Emil, basig malimot ka o mabugnaw na, masuko na sabunya ka na ako. Ngano? Kinsa man itawhada, no? Pero ang kuno na ko nga medyo nakalitan ko na magminyo og adunahan ang irong gutom. Oo. Si Samuel. Yung sabi niya pagbagi. Kaburingog aning babayhana o kaway kartiyos ginikanan aning babayhana nga naila ni Samuel. So, wa mo lampo sa pagpanghantok ang iyang amahan diha nimo, Esther. Ug wa mo lampo sa pagpanghantok ang anak nga irong gutom ni Ophelia. Apan, tua mo lampos aning babayhana si Samuel. Unsa pa may imong labot? O, bida ko labot! Sa mga wa mo'y labot kung nganong way katapusan ang akong pagdumot o kapungot aning mga kaliwata. Dali, sud. Lingkod. Dito na ko, sir. Naklaro na kay na ko siya. Nagkuyog siya sa iyang pangasaunon. Naklaro gyud nimo? Naklaro kayo, sir. Karon, katuganan na ba ko nimo kung nganong gipapanid-an manimo nako kining si Samuel? Nga naman, sir. Unsaon man day nako si Samuel? Sir? Balik na dito sa imong shop, do. Wa ka na lang isugo nako, Sir Emil. Wa na. Hello? Hello? Hello, Kathy? Opie? Kumusta ka na? Dako nang akong tiyan. Umaanak na ko, Kathy. Karumbuan na ang akong paabot. Karumbuan na akong mga anak, Kathy. Wow! Maralagbag o pagkaayo, no? Walang ibaw nga. Nilapay na idedakang mga buwan. Kanindot ninyo, uy, may anak na dyan kapi. Oo. Oo niya. Ay, okay, nahibaw na ko.
Kay nanawag ka man, naibaw ko doon na kay ipangutana. Kathy? Yes, Opi. Unsa may imong ipangutana? Ay, maawaw ko. Ingon na anak ka naman gud karon, Pi. Daghan ka na kaayog gidili na ako. Gididan ko nimo dito, gididan sab ko nimo dinhi. Pero sige lang, imo man gusto. Pares karon, dili ka masulti unsa imong tuyo. Kathy. Bahay ni Sam. Saturday. Kaslo na si Samuel o si Sofia? Karon sa paduha? 2 days gikan karon diri sa Pilipinas. Yes. Kasal na ni Samuel ug ni Sophie. Okay. Sige. Unsa naman na imong kuan diha sa Amerika? Kuan? Man ako training sa akong trabaho on diri as owner sa pipila ka mga negosyo ni Aris nga nahibilin diri na ako. Wow! Kadato na nimo diha, Pi, no? Og magdato pagit ko, Kathy. Kaya doon ako'y paliton diha sa Pilipinas. Ha? Unsa pa kadato ang umaabot nga asawa ni Samuel, Kathy? Ha? Ang ngano nang ta naman ka ana, Pi? Palitan ako si Samuel niya. Oh? Bitaw ay. Bye. Ophelia? Amping mo diha. Hey! Bye. Diha, Milagros. Huot ang imong dugan, no? Mito ang imong luha, o. Uy! Inaim na dayon ning tubig, o. Kay mo dangoy-ngoy karabadayon. Sige na ba? Salamat! Salamat ninyo! Congratulations, Sophia! Salamat, Papa Angelo. Congratulations, Sophie! Salamat, Kathy. Sophie! Anthony, Congratulations! thank you. Sam? Kat! Honey. Sophia? Ophelia, sige pa. Sige pa. Ophelia, nataho na ang imong anak. Ophelia. Ophelia? Ophelia? What happened to her? Ophelia! Excuse me. Here's your beautiful baby. Thank you. You're welcome. Akong anak. Unsay nahitabo? Nawagtangan ka og panimuot paggawas. Aning imong baby. Hello, baby. Git
Itutukan ni mo og maayo si baby. Liwat ka ayos siya ni Samuel. Ha? Unsa to? Liwat ka ayos siya ni Samuel. Ha? Tiya, kasal ka ron sa iyang amahan. Friday karon. So, Saturday dito sa Pilipinas. Na-timing nga na tao, sab si baby. Nagduda ko sa gawas, tiya. Palihog na kong waling ugamay sa kurtina sa bintana. Oy, yes. Kadiyot. Kadiyot. Unsay tan-ahon nimo sa gawas? Daan pa yun ko. May habo-habo na usap. May habo-habo. Ano ba? Ganahan ka man kayo mo tanaw o habo-habo. O sabay naa sa habo-habo. Wala. May namdam lang ko dito sa Pilipinas. Baby. I love you, baby. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Asa man mo moagi? Adto mi agi sa luyo, Paangilo. Maikog mi nga makitaan sa mga bisita nga nabilin nga manggawas mi dinhi. Bahala na mo. Anyway, tuwa si Manang Cecil. Maoy mi entertain sa pila na lang ka mga bisita nga nabilin. Sige na mo. Bye, Paangelo. Okay. Iingon na lang mi nila ni Cathy ug Anthony nga nang lakaw ni Sam. Sige, Sofia. Tana, honey. Tara, pa, ano na mi? Sa katapusan, ang klaro na yung kalipay nga nahulma sa naong ni Samuel ang akong nakita. Salamat ni mo, Ginoo. Iyo nung sa libe? Nga naman lagi. Kusog kayo mo pagpadagan. Ako na drive be. Nagdali manggod ko. Aron magkaabot na yun ta sa hotel. Sige na, please. Okay, oy. Batay! Sa managaw to, ha? May kalit malag overtake? Hapit na mabangga. Tayo pa. Mihunong. Nanaog ang sakay. Sorry kayo, boss. Sinugo rin ko. Sorry kayo. Tiwasan ta nila ka. Ay, naman. Usap na bay! Usap na bay! Aksidente! Sibat ni, sibat! Bay! Asa ba ka bay? Bay! Uy! Ala! Dahil na aksidente! Dahil na aksidente! Ay! Ala! Salamat! Ay! Salamat! Mabagal ako rin! Anak! Anak!
Sige! Tabangan na ito ang duha ka tao! Anong auto! Unsay problema kay? Ha? Unsay problema mo? Anong may babag ka mas tungat sa? Ikaw may babag magkakagaw? Ay! Giba mo silang duha ka tao nga naan ang auto ha! Unsay nga? Giba mo sil! Uy! Hala! Ano? Sige! Sige sir! Larga! Larga! Mga dito buhay. Sabay mo na. Unsay nakita mo? Nagmotor ko sir! Nakita maguna ko nga may tao nga nagbarog sa may driving seat! Mao na driving seat! Nagtuo kong na-aksidente! Mao mihunong na ko! Pero nagpadistansya lang ko! Pagduol ako, kalit pa nagdagan ng maong tao. Nga taling sakay sa usa ka auto. Unahan na ning kuhan ilang gisakyan. Nga pagtanaw na ko, natanaw ko, may kindi man di aksidente. May sigani kay niabot ka, may kayo. Magkanan. Silang duha buhi magkana. Oh, okay. Adto na ako, Angelo. Ako na lang mga og pasensya manang. Hilom na lang silang bibiya si Samuel ug Sofia. Ganiha kay nagdali nga makaadto na sa hotel. Nuevo kasado ang imong iho, Angelo. Silang dos, they are very excited nga masulo nila ang tiyempo. Oh, bueno, nahimutan na si Samuel. I don't know kung kien ang sigwer. Kinsa man ang musunod nila ni Sofia. Oh, unsa ka man, Anthony? Por favor, Kate, ang telepono. Si tita. Kaya ang inyong plano, Kate? Wa pa na maabot sa una-una, Tita Cecil. Mhm. Hello? Bueno, Angelo. Yes, sir? Sige manang. Gikapuy ka kayo. Pahuway na. Adios ninyo todos. I will go now. Unsa? No! No! Kathy? Porque, Kate? Naunsa ka? Kati? Kate! Ngano? Kinsa ka nang nanawag? Tita Cecilia ang hilonyot. Pulis kining nanawag. Nasa ospital sila si Sofia ug Samuel. Excuse me, Kate. Hello! Nganong tuwa man sila sa ospital? Kati ha? Nga naman, unsay sulti sa pulis? Ma? Mano? Unsa may nahitabo? Manang! Manang! Tubig! Tubig, Anthony! Paim na og tubig si mama ni mo. Sige na. Diyos me! Hello? Hello? Ikaw ni? Gabi na, Emil. Doon ako'y gihuwat nga importante kayong tawag, Estrella. Dali ako sa imong tuyo. Gabi na. Nakakapadya sa imong opisina. Pag ko pa kumisulti ni mo nga doon ako'y gihuwat nga importante kayong tawag. Sige. Sorry Nakasamok kami tayo na ako, Estrella. Sorry. Animal kayo. Hello? Hello? Ha? Unsa ni kalakiha? Oh, nakadiya. Nakadiya. Okay. Muan ako.
Do. Di ako sa toll room, sir. Oh. Unya. Ay, nautdan na kong sigarilyo, sir. Di ako. Pagkuha. Salamat, sir. Lighter. Dagutin na yung sigarilyo. Unya. Okay na, sir. Oh, salamat. Salamat. Ugma. Susiha kung asa hayaon ang duha ka patayng lawas nila. Mahilom-hilom ka lang di ay dinhi, pero nagduga-duga ka man di ay sa kangilngig, ha? Ha? Mao na ginaingon, sir, nga manlimbasog lang yun aron dili takawad ang trabaho. Sige, off na ka. O bakasyon ka na. Sugod og ba? Pero ayaw kalimot, ha? Paibaw ma kung asa ang haya. Kaon na nag-ice cream. Babugnaw na. Imnaw na ng tubig, Kati. Salamat niyo. Ang sarap kay resulta sa operasyon ni Sophia, no? Nakamat ko na si Samuel. Sam? Sam? Hain si Sofia. Hain si Sofia. Anthony. Kati. Tiyo, nakamat ko na si Sam. Pa? Samuel. Si Sofia. Hain si Sofia. Siya na iyang kaimtang. Ayaw kong tutuki pa ang hilo. Hay, si Sofia, kumusta siya? Tugaan mo palihog. Sa man bubangon ko. Upangitaon ako si Sofia. Ayaw. Tugaan ay lagi ko. Tiyo, sa man ang operasyon ni Sofia? Pakyas. Ha? Patay na si Sofia. Samuel? Kathy? Magtawag ng doktor. May gikasulti ko sa telepono. Sino na puntahan? Isa ba yung magkikasurya sa telepono, ha? Si Ophelia. Mari kargon. Bebe. Lingkod rin. Usa to? Si Ophelia ang imong gikasulti? O, Emil. Sa may balita? Naghinam-hinam na kong nagpaabot ni mo ganiha nga mauli kag sayo. Ganiharang nagsigig balik-balik og tawag si Ophelia. Wa pa man kamo pauli, maong gitawag ta ka ganiha. Kay gusto nako nga anhi ti kasultihi. Magkapikal ka man taon, uy! Dili na magtubag sa kong pangutanan ni mo. Ang imong itubag kung uno sa na'y balita ni Ophelia. Nanganak na si Ophelia. Usa to? Usa maragon? May apo na kita, Emilio. Nanganak na si Ophelia. Tanawa ragon kung unsa kabulahan ang atong kapalaran, Estrella.
Gikaluyan gyud ko sa Ginoo. Gikaluyan ko sa Ginoo. Kay wa gyud ko mapakyas sa ako mga damgong. Tinuod gid ang pinalangga ko sa Ginoo, Estrella. Tanawar ko na. Gihatagan pagid ko sa Ginoo og bonus. Usa ka nindot nga bonus tungod kay usa ka apo ang girigalo sa Ginoo nako. Ha? May apo na ko ha. Panawarag unsa gid kanindot ang Ginoo kun kanunay ka lang gid magsangpit niya. Mamati gid siya. Kay iya man kong gipangga sa Ginoo. Kana tungod kay kanunay kong magampo sa Ginoo, Estrella. Kanunay kong nagampo sa Ginoo. Ay, kwan, kung manawag ganig usab si Ophelia karong adlaw, ing nalang nga nahibaw na kung may apo na ko, ha? Kay gisultihan ko nimo, ha, Esther? Oh, Emil. Hala, tumaga. Basig si Ophelia ka na. Excuse. Hello. Imo Emil. Si Ophelia na? Dili. Oh, balibari. Ing na nagkaon pa ko. Ay, pangutan na ginsa na. Hello. Ang mekaniko sa planta. Oh, ina. Naanak ko. Bebe. Bebe. Tiara. Hello. Do. Gisusi na ko, sir. Unya. Ang babae rin namatay. Unsa? Ang laki buhi. Buhi ang laki? Buhi ang laki. Emil, unsay buti pasabot sa imong pangutan. Pawa ni, sir. Pawa. Unsay buhi ang laki. Giinan ka na akong pahawa, diha. Ayaw diha paminaw. Pawa! Unsa man lagi ka ng inyong gipanagsultihan. Kahit kag uha. Sige na, bye. Emil. Dra, piti ka lagi. Kay gini mong suon, eh. Dra. Mura ka magkaroon pa na ako. Unalimot ka lang sa kumbatasan. Nga muingon gani kung mauna, lihok na yon, aron dili mo paka ng imong naong. Nakasabot ka? Nakasabot ka ba? Emil, asto na. Nga naman di ay, may namatay. Kinsa may namatay, Emil? Wa tay labot og labaw ng wa kay labot kung kinsay nangabangas diha. Asa ka man? Mulayas, oy! Tiwaso na sa imong pamahaw! Kinsa may namatay? O kinsa may ang ipasabot nga buhi ang laki? Kinsa mang lalaki, ha? Kinsa may iyang gipasabot? Sam, wala ko'y mahimo pa, Angelo. Bisan nung sa paybuhaton, dili na mabuhi ang akong asawa. Misugot na lang ko nga, ilubong dayon si Sofia. Ug dili ka makatambong. Maunay may puno sa kong kagor. Samuel. Anugon kayo, Panghilo. Anugon kayo. Anam-anam na giduntang. Nahugang akong pagbati nga to ni Sofia. But unsa man daing akong kasaypanan? Nagtuo ko nga si Sofia dito pag sa mga kasakit. Nagtuo ko nga bibiyan na kanina ko. Malipayon ako uban kay Sofia.
Pero di aran ikit sa tuol. Wa magpalayo. Nagsigtag tuyok sa akong palibot. Aron hinahinahin ko sa pagpatay. Pasahin mo ako sa akong pagsabot. Imong gisaw ang mga masakit na akong kagahapon na. Ika'y mitiwas. Ika'y miangkon. Ika'y mutiwas niini. Gilubong dayon si Sofia agad sa hangyo siyang inahan. Masabot nga gituyo nga hilumon ang paglubong ni Sofia. Bisan gani sa balita sa maong hitabo. Pinugnan ug bugtong nahibaw sa tanan. Ang pingin akong apo, Ophelia. Sa bunyag unya pohon sa akong apo, muan hagid bis mama ni mo Esther aron na mutabang mi. Okay? Sige, bye anak. Mangayo ka na sab og kwartado? Sukad ginasuguan ta ka. Kada pangayo ni mo kwarta nako ang imong katarungan tungod kay duna kay problema. Nahatagan ka na nako kung pilay akong ihatag silbing bayad sa akong gipabuhat nimo. Giimpasan ta ka. Diha dayon. Plus sa mga lipay-lipay nimo samtang gipabakasyon ka nako. Gipirmahan pa nako ang imong sweldo nga wa na nimo trabahoy kay milapas nagdugay ang imong bakasyon. Unya karon mangayo na sab ka. Wa ka manobra ani do. Balik ng trabaho. Nakasugat sa kong tao nga kamausap. Ha? Pagkasugat sa kong tao nga kamausap. Grabe! Kunis-kunis yun ka! Kunis-kunis yun ka! Pinuhulta yun ka! Mamatay yun ka na ko! Igutom ka na? Ha? Igutom ka na? Okay. Didi na. Didi na, baby. Igutom gidi ay lagi? Mo di ay gipatutoy. Gigutom? Nagtimpla man unta ko niyang milk. Imo di ang gipadidi sa imong dughan? Basin malate ka ha. Napay allowance tiya, Mila. Ikaw no? Grabe ka kaayong makatutok sa imong baby. Mauna. Saon na lang ni. Diligid ko kalimot ani sa imong amahan. Kay liwat ka man kaayo niya. Diligid ko kalimot sa imong amahan. Tungod nimo, baby. Basin mo to ang sabnang imong luha, ha? Dili na, tiya. Hagbay ra ko naka-move on. Wa lang, good. Handom-handom lang, good. Siguro, good, nga happy na kaayo ang imong papa karon. Happy na kayo si Papa ni Moron o ba siyang asawa no? Unsa may imong plano? Gikan din sa ospital, Samuel. Mulahos ko ni Sofia, Panghilo. Sige. Ubanan ka na mo dito.
Nakinahanglan kag agak Sam. Agakon ta ka. Salamat, Ton. Madana ko. Salamat kayo. Okay, let's go. Unsa jud kay destiny sa ko'y gagaw, no? Ako imong gipangutanan yun? Yes. Wa may lang tao din eh. Kita ran duha kay tuwa si Sam ug Tiyo ang hilo sa ibabaw sa lubong ni Sofia. Unsa kay kapalaran ni Samuel, no? Bitaw, sa kalisod ka ni Ato sa nagtubo pa lang si Sam dito sa Jensan, dito sa Udagre Jensan. Naibawan ako ni pinaagi ni Ophelia. Kay kun wa pa mi magkasuod ni Ophelia, dili na ko ikaila si Samuel. Hangtod na suod sa nako si Samuel. Unya ang kalisod sab sa ilang relasyon ni Samuel o Ophelia. Nagtuo ko nga bisan makinaunsa pa, pero sila yung duha ang magkadayon. Pero tanawa ra, nagkabugay sila nga nagtanom sila sa usag-usaw kasilag ug nagdinumtanay pagani sa akong pagsabot. Ambot kun mutuo ka ba niya kung hubad sa sitwasyon nilang duha? Murabag may puruhan. May puruhan? In what way? Mura man ko gituyo. Kaya tanawa ra gud. Unsay nahitabo ni Sofia? Unya, si Ophelia na ang may pana. Minyo man si Ophelia. Mausa day, no? Please, Kati. Palihog, Anthony. Sam? Suod mo ni Ophelia. Hangyoon ko kamo duha. Sam? Palihog. Ayaw ninyo siya sultihe. Nga namatay ang akong asawa. Ayaw kyud palihog. Unsay katarungan nga limdan man si Ophelia. Kanus may baw si Samuel nga si Ophelia wa sabday bana sama ni Samuel nga way asawa. Mahigala palihog nunti sa pagpaminaw uban pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mihabu-habo na usab. Tagsulat Fermin Colliantes Gomez. Ubos sa direksyon ni John Gomez. Musika Jewel Bense. Recording editor Rani Budungo. Soundman Christian Henry Jano. Dalit sa RMN Drama. Umuto ka listeners, ang part 11 unya. Basa lang ko dito sa comment ron kay ron maka-intro vlog na pagkas gugmang binalanggo kay daghan din nag-atang na to. Daghan kay na excited sa sumpay ba niya. Si matinga na po naman nawa na mabugal. Sambuan na po nila, wala na po tuwa ga-comment ba. Sambuan na po nila, mawagtang na po nito na ron. Dugay na po ni sumpayan, may na po ito ba. Muna nga, humana na yung mag-intro vlog na po ko para sa kuan sa maong drama, no? Kay panikamutan yun ako mahuman yung mga kalisinas kay gusto na ko trabaho niya kung idea nga nahunahan ba nga bagong diskarte, no? Nya hinaot ta nga masuportahan diya po ninyo puhon kung makahimo na ko. Nga bang manghinaot ko ninyo ba nga di mo mobiya ba no sa bag-o na kong content kung makahimo ko na puhon, no? Hinaot ta, no? Panikamutan ako pero sa di pa magkuan sa tag-drama. Muna mga ka-listeners, muna akong kalingawan ng practice. Pero samtang na pa di matapos, magkalingaw gyud kong practice ang makahatag di kog sample pohon. Nga mao ni akong content bago yan. No? Mga ka-listeners, naot nga inyong suportahan yapon pohon kung ma-success ko ani akong gitungan. Nya ang una akong basahon nga comment kini si Roberto Indino. Thanks kayo Sir John sa mga gi-upload nimo nga mga drama gasubaybay jud mi Dire always. Salamat kayo Roberto Indino. Nya sunod si RL Ferres.
Good morning idol. Always mi nagaabang diris kay samtang namanday ang among lingaw maong pag background aning mga drama sama aning ni Sir Permin Colyantes no. Base na pa kay mga tinago mga drama na niya. Bisan unsa palihog kog upload kay maminaw mi. Hihi, salamat sir. Sige pohon uploadan na pa mo koy drama pero na-upload na sa uban pero wa man po sila magrespeto. I-upload na ko na kay nampo ko'y kopya no. Nampo ko'y kopya ning mga drama nga na-upload sa uban. Labi na ni ka Permen no. Naapa ko'y duha nga drama nga kang Permen Colyantes Gomez. Akong editon pohon balag na nakapaminaw na mo sa uban pero akong editon pohon taas man po di mo magmahay no. Nikamutan ako pohon no kanang RL Perez no para malingaw mo. Ang dugay na po ni nag-request ito niya wala na ako tagda ba kay tungod lagi na ay nag-upload na niya. Wala ko tagda pero karon mahurot na akong drama. Wala ko ilay maholbot kitong file na nako sa una nga akong gitaguan no. Duha ka drama ni Permen Colyantes Gomez niya. Salamat kay RL Perez niya si Noel Bituya. Salamat dol sa padayon nga pag-upload ng mga videos. God bless. Salamat po nimo Noel Bituya sa kanunay nga pagpaminaw no. God bless po nimo niya. Si Geraldine Jacobi, yes, may party na jud listening from Kuwait. Salamat kay Geraldine Jacobi sa Kuwait no. Salamat sa pagpaminaw nimo. Si Jimar Lopez Busjan, salamat. O isa pa yan, Jimar Lopez. Nya. Si GR Agremix Artist, dapat Jude Busjan nga istriktuhon sa YouTube kay daghan nga kawatan ni. Sa naguan sa original nga nagbuhat og video yahay kay sila dawat limpyo ra. Mao gyud. Bitaw mao gyud sakto GR no, Agremix Artist. Istriktuhon sa YouTube ba kay ang uban manguha raman, no? Manguha ra ba kanang humandaan salig kay kanang ma-approvean bitaw una nila kay magpirme ba pero di na magpirme. Di na siya magpirme ning nana no kanang may uban na na-approvean. Patilawon na sila og sa buwan siguro or pila ka buwan. Pero ma-detect na. Samot ba kay AI na high-tech na kayo. Ibawan yun dayon og isagikan ang kasi original ga upload na may bawan na siya. Kay high-tech na kay ron. Muna matingala na sila kay ma-reuse content na bitaw. Bukalit nagka-reuse content kay kinupya naman. Di na po sila mga tingaan na ma-reuse content kay tinuod masad nga ng upya. Naiuban kay mingon man nga basig gikuan ka to ni kuan gi-copyright ka mamasangil na no. Dili ka nga mamasangil kung nahibaw ka mismo nga nangopya ka. Kung ma-reuse content ka imo ginang sipyat. Yan na. Dili ka mamasangil sa uban nga na-reuse content kay basig iya kung copyright ko niya yan na kasi yung gi-claim yan na dili natural na sa YouTube kay high-tech na stricto na madali na kay masubay o kinsay original niya manguha ra hinaguan sa uban mamintaha ba una na kay ay ako una kay monetize ko kato siya wa pa man monetize ko piaw na ko niya mas di malas sino ka kay monetize ka imo isugal imong channel sa pag kay monetize ka, imong isugal, mangwa ka sa di mo ha. Kay una-una ni mo wala pa na monetize tong kanang imo pa'y pagsugod ba. Na imong kopyahon tong iyaha. Ikaw ay kansi monetize na ka. I-reuse content nimo mas di mawana ka. Mas mupuli hinunto nimo kay imong kopyahan kay original man ana. Daghan na di mo motuo pero katong mga nakasuway motuo to sa istorya mga kalisteners no. Daghan na siguro nakatitanaw sa vlog siguro nga mga nakoy mga tambag ba. Wa patuo ba? Nya pagka-reuse content yun sila matang tinuod yun ay gisulti ni ko ano. Makayuna sila kay tinuod man. Sunod ani salamat kay GR Agremix Artist nya sunod si kuan. Sir Par, hi Jan, thanks for uploading. Thanks sa effort dyan. May sa pa yan, Chirpar. Salamat sa kanunayang pagpaminaw, no? Salamat kay Chirpar. Sunod si Romana Bitwala. Shout out first. Comment. Hi, Idol. Happy morning po from Sarangani Province. Salamat kay Romana Bitwala sa imuhang makanunayang pagpaminaw. Sunod si
Crystal Ann Lauron. Yay! May party na jud. Salamat kanunay Sir Jan. Uy, sa pa yan. Christine Ann Lauron. Sunod si Federico Gantalaw. Good day dong. Salamat sa pag-upload episode 10 sa May Habo-Habo. Paminaw ko diri sa New Zealand bisan na ako sa work. Salamat kay Federico Gantalaw diri sa New Zealand. No? Salamat kayo. Sa samtang trabaho, kalingaw jud paminaw. Salamat. Salamat kayo, no? Si Lerma Suzuki, thank you kayo Sir John. Number 1, yun ang respeto sa kapwa o pagpasalamat. God bless atong tanan. Mao gyud. Lerma Suzuki, no? Salamat yun, no? Sakto yun, no? Mao gyud tanay. Mo na kinaning importantehan jud pag respeto yun, no? Hindi ka mangyatak sa uban, hindi ka manglamang kay mo marigigon sa waritas biblical, Biblia ta ba? Yun ang Ginoo nga lihok tao kay tabangan ko ikaw, no? Mulihok ka pero nangawat mo kabi mo ha nga trabaho. Sa may grasya, sa may panalangin na kanang lihok lagi tuod pero nang dili iyahang nanguha, no? So namintaha sa siya, di mo. Lihok ka kanang imuha gyud niya diskarte kaning kamot kanang kuan. Nampoy balawd sa YouTube na pwede mo-approve ang news content. Para ng mga komentary ba? No? Para ng kabantay ka ng may mga channel nga komentary. Pwede na siya. Kay di man yun totally niya gikuha ang video. Gimuha na yung komentaryo ba yung na pwede na siya. Mo na siya ang approve sa YouTube nga news content kay gihatagan niya og kanang dugang pagpasabot ba? Na yun na, para mga balita ba? Agon siya gisulti, yan ang palagman, no? Yan na ba? Ano man na siya? Pwede na siya. Isang nanguha siya sa video sa uban, pero yan gi-explain ba? Yan na. So, iyagi pong original. Ang kanang idea. Iya lang gisample to mga clip, yun na, no? Mga clip. Kaya ba ni kaalaman? Yun na, mo na kung ganahan. Pas ka kaalaman. Muhatag ka kanang kausaban, no? Na mga informasyon, mga idea. I-use content na siya, pero i-upload na sa YouTube. I-use content siya, pero i-upload. Kaya naman, imuha man niya, kuan, original, ang explanation, na kay i-transform ba yung nana, pwede na siya. Mga ka-listeners, no? Unya, sunod nga comment kang, kuan, Aisal Kusaybi. Salamat Alvin dyan sa kanunay. Si Sam, high pride yun. Unya, si Upi, Hilakon, Gika, sinugdanan, till the end na siguro po. Dito Alvin dyan, kita ko wrong turn, tanan pati ang Friday the 13th. Ganahan kong mga horror movies o drama. God bless po ni mo diha. Mga parehas man tayo nanap, bago sa una, hilig ko ng mga horror. Sige kong kanang, napahantod garo, napasa ko ang USB, mga file sa mga horror movies, mga Friday, katong na Friday the 13th, katong Friday versus Jason, nakuha na. Friday versus Jason, niya. Katong mga rungton, na-delete ito tanan. Sa una pa ito na nakakita, na-delete na tanan. Or na-format pa to, na-format nila to. Okay, usahay, mga baratohon, ng SD card, makalit, magka-format, ma-error ba, yan na. Mga virusan ang computeran sa una, kasi dugay naman ang rungton. Pero ano ko bagdano balik na kay kuan naman kay bawal mo sa storya niya. Kuan na ba? Medyo brutal kay sa una ko na. Pero kato mga uban asa ko USB itong bag-o na ko nga download napa sa USB to. Mga Friday the 13th. Friday versus Jason dai lahi itong 13th no. Na solo dai pud ano ni Friday. Itong Friday versus Jason mo tay kulba kayo. Puro sila mga kontrabida ba, pero mahawag bida si Jason, kaya mamindaog sa away nila. Mindo to siya no Aisal Kusaybi. Anya, kanang kuan, sabi to lang, tinuod nyo na si Sam, high pride, niya, si Opili Hilakon. Kining dramaha, bito nakabantay kuan kining dramaha. Kuan man sila, puno sa pagkakaroon ng inon, mga ka-listeners, no? Kini, makabantay, matilo mo na, mamina mo. Puno sila sa pagkakaroon ng inon, si Sam, si Ophelia, yun na, no? Niya, bisan ang amahan ni Samuel, napoy
Murag mapaubsanon kunuhay sila pero naay masabtan mo sila kinaiya nga taas sila garbo. Primero katong papa ni Samuel. Di jud siya gusto pakita sa igsuon na igsuon nangita mo to. Nga igdugay na sa gipangita ba di gud gusto mo dong si tuyang amahan. Nay pride di ba? Pride to sa iyang amahan nga di gusto mo pakita ba nyawa kay baw sa rason. Kung istorya ba niya sa bata pa siya yan indong ta siya sa haya sa iyang amahan niya. Tungod sa iyang kahadlok murag nasayop iyahang pagsabot ba nga na dagan siya wanang balik ko na pakita pero gipangita dahil siya no kay gipangita sa samahan sa upa matay pero tungod kay murag din kuan jud ang pride murag lalahi nagsabot ba nga na no una nga naganto sa eskalisod pait siya lagi nabuhi gidog-daog nga na nya gipangita dahil siya sa iyahang igsuon nga adunahan so di pa tungod isa man niabot sa laing lugar nga sa lugar sa iyang nakaila to yang gagaw ra po no dili may buwan ang tinuod nga istorya so nahayahay sila si Sam yung amahan nampo siya mga igsuon walang gipa-appeal sa drama pero sa istorya ba yun na so puno sa pagpakaroon nun makaingon ko na puno sa pagpakaroon nun nga mapaubsanon pero di day murag nasubraan ra kayo ba kanang pagkaroon ba sakto man na mapabsanon pero agilang style kay nasubraan murag ba kanang magpakaroon nun nga okay ra yan na ba okay ra na kuan na dahil yung si tawagan na naupos na dahil pasensya yung na ba okay ra mo yan na ba so nagpakaroon nun sila yun na inipot si Sam sakto nang gingon ni Aisa ko sa ibi nga pagpakaroon nun Japon no imbis matabangan siya sa naitabo niya nga disgrasya, ano siya gibuhat niya? Iya magipasibat inutong saksi. Wa man siya maglantaw sa iyang makaingon ta nga si Sam naghimo ra gyud dugang problema. Mudaog na ta siya og si Ophelia kung wa pa siya maghimo anang iyahang diskarte no. Mura kita hayo siya mapaubsanon. Nya ang tinuod nga ang kamatuoran iya naman kitabunan ang natebo niya matagal ta gustisya ug kanang wa pa siya mag kuan nana yang kinaiya ba so makaingon ta nga high pride no? Sakto nagi-comment ni Aisa ko sabi nga high pride si Sam nya si Ophelia pod kuan na hilakod yun din tao, no? Kaya maldito kay gamahan niya. Grabe, malituhan si Kuan. Bugnagi, tinuod nga tao, no? Kaya init yung uba. Grabe. Kaya inita. Magsige na lang og paningkas, yung asawa, yung wagid. Grabe, maka-insulto, makatamay og tao. Kaya, kaya ngamahan yung pilya, mga kalisiners, no? Grabe, kaya Kuan, iso kayo ba? Maldito dito kayo kan kay mong gilang kuyawan kubaam ni siya bisod kayo kan pero undaog naman tali sila pabor man kay ni Sam ang kay gayunan pinapaboran ni Sam ang kay gayunan yun kay una sa tanan ayahay na sila nana yang iyaan nga makalaban nila maka dili ingon nga makabawas gud kana lang masilutan ba si Emil ba no masilutan sa iyang gibuhat kay Kuan yun na si Sam iya mang gituyuan si Sam so ug pa gi kuang Sam nangitag paagi Sam nga makuha ng witness nasilutan na posibilidad nga si Ophelia og siya magdayon yun sa dili ta sila magkabulag og lagyo nga yun ana kapait ba nakasaluglain na isod ba po ni si Sampod kay nampoy pride nya kuan sad kinisad nga nahitabo niya nagminyo siya gitiwasan na nung email apit sa disgrasya nga kanang pero swerte gyapon siya pero agdimala sa giyang nasawa so kinsa nang sayop kang Sam gihapon nga naman gipasibat man ang witness ang bayro ta sa email napildi sila sa kaso kay pasibat man ang witness ni Sam
sa may kasulti yung mga listeners. Sa kasulti yung isa, kayo baka nga, kayo baka nga mapabsano na tinuod. Mura magugitabunan na yung kanang justisya. Mura nga gitabunan ng justisya, bagay, wala gini masibo gid. Mo nang hinungdan sa ilang kasakit, sa ilang gugma, siya usar po siya sinungdan, mga ka-listeners, no? Nya ako ba detail mo pabor sa akong istorya, no, kay nampoy ka lahi-lahi ang tagunahuna, no, pero hindi lang akong gikuanan ba kining comment niya isa ko sa ibi ba nga na punto, no. Lain pang comment si Luz Biminda Orales, salamat kayo sa episode 10 idol. Jan, God bless you always. Salamat po Luz Biminda Orales. Ang sunod si Jocelyn Infante. Salamat sa sumpay sa drama o sa payan. Anya si Chinese po na yung di ko kabasa yun na yung kuhan ba? So, pagbasa. Thank you Sir Jan, sa payan, no? Sinsa kayo. Huwag ko ka basta si mong kuhan, no? Pero kuhan, okay na. Salamat is pagkuminaw. Si John Bird Bagyo Sumundong. Bukat ang power bank Sir Jan. Kuan medyo gaan na siya John Bert, no. Murag duda kung baterya na, di ba ka na usar yung baterya. Kaya ito murag dakuon ng baterya pero usar. Murag kung duda kay di man kay bugat. Lahi sa ubang power bank nga bugat ba kay tungod kay nay tag 5 ba ka baterya 4. Pero kana siya murag duda kung usar ka baterya nga dako. Pero medyo kuan di power niya murag mukaya gyud pag suga nga binuntagay, no? Kay naobserbahan man ako musukol pag binuntagay ang suga. Kung usara ang gamiton pero nung duha magkanam si kahinay ni kadlawon, no? Kung duha nakasuga gamiton. No, pero bitaw na gid ako kay tabang kay makasiga ba ganun. Kung usara di gamiton ng mga suga. Siya pag buntagay magsiga gyapon. No? Pero kung duhaon na nimo ang gamiton mo suga antod buntagay, magkanam siya ka murag mo hinay na mo dim niya na. Salamat kay pangutan na John Bert Bagyo Sumundo, no. So muna kasulti nun kay kuan gamit kaya po sa kayo, no, pang emergency para binag kanang burnout bitaw gamit kaya. Si Charis kay Heart na yung comment, no. Salamat kay Charis, no, sa makanang pagpaminaw. Og si Roberto Indino, Sir Jan, please upload next part. Excited na kayo dire from Sambo, Cebu, guys. Salamat kay Roberto Endino nya part 11 na dol, excited na kayo. Sir John part 11 kanus aman hope makadugog na ni. Mao na niya. Na pasensya kay nadugay na sa tahap. Kuana, uno nakadlaw day ka pero di na kaabot niya uguan. Sa semana kay naka intro vlog naman ta karon, no. Niaging adlaw pa ta na ko ni upload sa man kay kuan man na may kanang di kabisihan na ka-listeners, no. Pasensya kayo, no, wagid ma-upload ayon. Sunod kining comment ni Chirinais Munay. Salamat kay Sir Jan nga na nagisumpay grabe jud na kung atang aning drama. God bless. Salamat po nimo Chirinais Munay nya si Edwin Pancho ni comment siya sa Bukid sa Kanturatoy. Bag-o na bus dyan, bag-o na kanang Bukid sa Kanturatoy. Salamat kay Edwin Pancho, no. Si Kuan, si Priscilla, hello, si hirap kaayo akong signal pero minaw ra Japon ko. Salamat kay Priscilla, no. So, na time nga hinay kayo gid. Kini ako rin nga mawa man sa usahay. Maputol-putol lagi ang kanang upload. Manang di maabtan og ugma ingana ba. Si Maribel Almasan, si asa naman ang sumpay sa niya buhabo na sa wala na lagi nga no ang ano. Mao na ang sumpay pasensya, no. Naminaw tan sa ani nga drama. No? Sunod si Robert in amana din no? Si Gisabel Tulop. Thank you sa pag-upload idol sa payan Gisabel Tulop. Nya sunod si Rene Ulaer. Unsa ba ning drama makaluha man sa tag apil luha. Mo gid. Salamat kay Rene Ulaer. Onya si Anthony, no siya. Amanam siya sige wayan Anthony Dangaton dol hindot kay ning drama palihog ko sumpay ning drama dol antud matapos. Antud sa final episode. Salamat po God bless. Salamat po kayo Anthony Dangaton.
Sunod si Noel Bituya, salamat po sa padayon nga pag-upload og mga videos. God bless. Salamat kay Noel Bituya, no? Makanang pagpaminaw nya si Geraldine Jacobi, yes, may party na jud listening pang ko ay salamat Geraldine Jacobi. Sunod si Lini Omega, sige ra oy og dugay basta naay sumpay. Salamat kayo Lini Omega, salamat sa pagsabot, no? Sunod si Yabag 2012. Chada po ni reminds me kaniadto drama pod flowers. Salamat kayo Yabag 2012, no? Sa imuhang comment o paminaw sa drama. Og si Maura, no? Nagid mag-intro vlog po sa sunod ani sa kuan sa Gugmang Binalanggo mga kalasinas niya. Maura to, thank you so much. Practice ko ba sa pina-style ni kaalaman ni practice ko. Thank you so much for watching. Goodbye. Hindi basta-basta maghimog ka ng ano, ka ng press, kakalaman. Pero ako ng practice, tuntuon ko na kay basin makahimo kong content puhon nga para sa iyang style ba mga ka-listeners, no? Na mga pagtulunan ba. Dili ko kanang kuan mga content nga mura kanang mangbash di ko unahan ng mangbash ka mag-content ka na mangbash bitaw ka kay bati kayo kailan tinarong, no? Ang laki mga katunan ba yan muna kung gusto nga himuon mga ka-listeners. Mga ka-listeners, thank you so much for watching. God bless.